the mic out of my hand, so today is gonna be all about me. Drop the mic! Congratulations, girl! Grabe ano? Ilang graduates nga na. Ingon sila nga wala ko na nilabot sa grado. Sige. Kintay wala ilabot sa grado ay nga na ha, kay batasan man na. Maay ba itong batasan? Ganahan mo makigauban o nga na ang klase ng mga tao. Mga trabahoan. Unyaging ana ang produkto sa eskwelahan. Kay gitangtang man nato ang disiplina, no? Inon, nasaling nasod man eh, pero hinumdumi. Ang atong gisunod nga klase sa system kay ang sa ilaha o labi na ng child protection policy na nasubrahan, no? Nang sobrahan ka liberated na nahimo ng entitled, no? Kadung mo sa word na gikuha ko ng mic sa iya. So today is gonna be all about me. Kamu okay ra ni para ninyo?